Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends. Kini na usabin yung ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw lain na sad nga istorya ang tagantag pagtagad. Ug sa dili pa nato ipadayon, giawhag ko kamo labi na sa itong mga bago nga mga viewers diha nga wala pa makasubscribe to subscribe our YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. Karong adlaw mga ka-dear friends atong hisgutan ang istorya nga pinada ni Noy Jose, usa ka mahan nga matud pa nga maski bali-balihon pa ang kalibutan. Magpabilin lang gyapon silang mga ginikanan, mapamahan o inahan. By the way, kung ginahan mo pada sa inyo mga suwat, please isend na ninyo sa papajoesuperb@gmail.com or i-check na lang ninyo ang atong video description below para makita agad ninyo o makuha agad ninyo ang kompletong address. Daghang salamat usab sa itong mga kaigsunan nga grabe ang suporta, grabe ang pag-atang sa matag istorya nga atong idalit sa matag video nga itong paghahimuon all over the world. Daghang mga testimonya nga nalingaw sila, nakahatag nilang paglaom, nawa ang ilang kamingaw sa ilang mga pamilya. For the meantime, well naa sila sa rayo, pero makahinumdum sa sila mga kalisod sa kinabuhi nga ila sang nadagamtaman. Busa mga ka-dear friends, dito maglangay o atuan ng basahon ang istorya ni Noy Jose. Kung doon mo ikatambag, i-comment lang sa ninyo after sa to ang video. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Dear Papa Joe, mayong adlaw nimo. Ug sa tanan nga tigpaminawan ug tigtanawan ining imuhang YouTube channel. Dako kog pasalamat nga maski na sa akong edad, nakaabot lang gihapon ko nining matang sa komunikasyon. Siguro sa pagpadayon nako aning akong suwat, dagan siguro nga mga OFW ang makarelate niini o makapanawag sa ilang mga paris diha sa Pilipinas. Dugay nako nga nagpaminaw sa imong programa ug daghang higayon nga ako makadungog sa imong mga tambag nga makapahilom sa kasakit sa uban natong mga kaigsunan. Sa tinuod lang, mawaw ko nga mapadala nining akong nga istorya kay sa akong edad, mas lapad na siguro ko og naabtan kumpara nimo nga mangod ra nako og nagpapapagyud ko diha kanimo. Pero karon mura kog ako nagyud ang kinahanglan nimo tambagan. Dili man ko suhito sa pagsulat pero ang akong kasing-kasing bugat na gyud kaayo mo nga naaghat na gyud ko nga mopadaan nimo. Taw-taw na ko nga nisuway og suwat nimo Papa Joe pero masayop-sayop lang gyud. Mayo gani kay naray dilit-dilit ra. Ug sa karaan pa ni hurot gyud sigurado ang akong mga papel. Mao nga akong gisulayan basin og pinaagi sa imong programa sa YouTube, makuhaan ug maibsan nimo ang kasakit nga akong gibati karon. Papa Joe, ako di ay si Jose. Jose V. Kumuna ang akong apelyido pero ang initial lang ang basaha. Apelyido na pero ay basaha tibok apelyido Papa Joe palihog lang. Pero gitawag lang ko sa tanan nga Noy Jose, taga Anda, Bohol jud ko. Anak sa usa ka mananagat ug usa ka magtitinda sa merkado. Sa akong pagkabata, simple ra ang among kinabuhi. Pero bisan pobre, puno mi sa gugma o respeto sa usag-usa.
Sa among gamay nga balay nga kawayan ug pawid, diha nako nakatunan unsaon pagpaningkamot sa kinabuhi ug unsaon pagpasalamat bisan unsa ka gamay sa grasya. Papa Joe, bata pa ko, kabalo na ko nga lisod ang kinabuhi. Nakitaan ko ang akong amahan. Bisan og way klaro pang kinabuhi, muadto gyapon sa dagat matag gabii aron lang makapano og isda para among makaon inig kaugma niana. Ang inahan bisan og kapoy magsigig baligya sa merkado, pero bisan sa kalisod di minila pasagdan nga magutman. Ang ilang gugma mo'y akong inspirasyon nga talagsaon nga mga ginikanan nga maski sa kapobre walay bahid nga ngilad nga batasan. O di Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa akong pagkahamtong niadto ko og syudad sa Tagbilaran aron mangitag trabaho. Dito nako nailaila si Lina. Usa ka mahinhin nga babae nga nagtrabaho sa usa ka bakery duol sa terminal. Dili man siya gwapa sa tanan kung imong tan-awon, pero nindot kay siya muda og tagad og tao og mo smile bisan og gikapoy. Sa diyang unang higayon nga nagkailami, mura ko nakakita sa kalinaw nga dugay na kay nakong gipangita. So kaniadto, sige na ko og paduol niya, ug way hikon-hikon nga nanguyab ngadto kang Lina. Lina, gupahag nimo oy. Muram kag katamis sa imong ensaymada nga imong tinda. Matod ko pa, Papa Joe. Sabadi Jose oy, mamulatik sa gada. O sa may tuyo nimo? Kuan, pwede ba ko manguyab nimo? Wa ba'y masuko? Pangutana ko pa, Papa Joe. Wa man? Kita day ka nga na ako'y kuyog lalaki inigawas na ako sa bakery. Kinsa masay mo punit na ako eh. Sos, di kita, pailad ron kay kusog kayo na nga mangatik ang mga laki karon. Basta na ituyo. Matod pa niya, Papa Joe. Ikaw may tuyo ko. Dili man ang pan. Og nangatawan na lamin duha, Papa Joe. So kaniya to nagkasuod yun mi og maayo ni Lina. Ako na siyang kuhaon permi sa bakery. Og hihatod dito sa ila. Wa man sa libog yung pamilya nako kay nakita man sad nila nga tinarong ang akong tuyo ngadto sa ilang anak nga si Lina. Wa magdugay nagkauyab mi. Iya kong gisugot og grabe ang kamalipayon nako niyatong higayuna. Bisan og pareho ming pobre, malipayon mi. Nagkasinabot mi sa simple nga mga pangandoy na someday magkabalay mi, magkaanak, ug mag-uban hangtod inig katiguang na namo. Papa Joe, naminyo gid mi niadtong 1983 ug nakabaton mi og duha ka mga anak nga sila si Joanne ug Junel. Ang among kinabuhi simple lang. Ako nagtrabaho sa construction. Niadtong panahon na mao na ang dali nga trabaho nga akong masudlan. Siya nagbantay sa mga bata. Kada adlaw magtinabangay mi. Kumabot ko gikan sa trabaho, tagbuon ko niya nga adunay sudan og init nga kanon. Bisan tuod og usahay ginamusra ang sudan, pero para nako ang ginamos nga gikaon uban sa tao nga imong gigugma, labaw pa sa karne nga imong gikaon sa usa ka walay kalipay nga pamilya. Pero Papa Joe, ang kalipay sama sa hangin. Di ni mo mahibaw-an kanusa mo bali ang direksyon. Sa akong pagkahamtong niadto ko og syudad sa Tagbilaran aron mangitag trabaho. Dito nako nailaila si Lina.
Usa ka mahinhin nga babae nga nagtrabaho sa usa ka bakery duol sa terminal. Dili man siya gwapa sa tanan kung imong tan-awon, pero nindot kay siya muda og tagad og tao og mo smile bisan og gikapoy. Sa diyang unang higayon nga nagkailami, mura ko og nakakita sa kalinaw nga dugay na kay nakong gipangita. So kaniadto sige nako og paduol niya ug way hikon-hikon nga nanguyab ngadto kang Lina. Lina, gupahag nimo oy. Muram kag katamis sa imong ensaymada nga imong tinda. Matod ko pa, Papa Joe. Sabadi Jose oy, mamulatik sa gada. O sa may tuyo nimo? Kuan, pwede ba ko manguyab nimo? Wa ba'y masuko? Pangutana ko pa, Papa Joe. Wa man? Kita day ka nga na ako'y kuyog lalaki inigawas na ako sa bakery. Kinsa masay mo punit na ako eh. Sos, di kita pailad ron kay kusog kayo na nga mangatik ang mga laki karon. Basta na ituyo. Matod pa niya, Papa Joe. Ikaw may tuyo ko. Dili man ang pan. Og nangatawan na lamin duha, Papa Joe. So kaniya to nagkasuod yun mi og maayo ni Lina. Ako na siyang kuhaon permi sa bakery. Og gihatod dito sa ila. Wa man sa libog yung pamilya nako kay nakita masad nila nga tinarong ang akong tuyo ngadto sa ilang anak nga si Lina. Wa magdugay nagkauyab mi. Iya kong gisugot og grabe ang kamalipayon nako niyatong higayuna. Bisan og pareho ming pobre, malipayon mi. Nagkasinabot mi sa simple nga mga pangandoy nga someday magkabalay mi, magkanak, ug mag-uban hangtod inig katiguwang na namo. Papa Joe, naminyo gid mi niadtong 1983 ug nakabaton mi og duha ka mga anak nga sila si Joanne ug Junel. Ang among kinabuhi simple lang. Ako nagtrabaho sa construction. Niadtong panahon na maura na ang dali nga trabaho nga akong masudlan. Siya nagbantay sa mga bata. Kada adlaw magtinabangay mi. Kumabot ko gikan sa trabaho, tagbuon ko niya nga adunay sudan og init nga kanon. Bisan tuod og usahay ginamusra ang sudan, pero para nako ang ginamos nga gikaon uban sa tawo nga imong gigugma, labaw pa sa karne nga imong gikaon sa usa ka walay kalipay nga pamilya. Pero Papa Joe, ang kalipay sama sa hangin. Di ni mo mahibaw-an kanusa mo bali ang direksyon. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Ug karon Papa Joe, dala-dala nako ang kasakit nga wa na itubag. Pag-uli nako sa Pilipinas, human sa pila ka tuig, lahi na gyud ang tanan. Ang ako mga anak, wa na mutagad nako. Si Joanne minyo na og tuwa sa Cagayan. Si Junel nagtukod na og iyang kaugalingong pamilya nga naasad sa Davao. Karon kumusulay kog text, walay reply. Kumutawag ko, di mo tubag. Napay usa ka higayon nga nagkakita ko o nagkakita gyud mi ni Joanne. Og akong gisulti nga gusto ko nga makikistorya niya kabahin sa ilang mama. Pero yan tubag, pa, wa na'y gamit pa. Wa na mi makinahanglan og istorya. Nahibaw-an na namo sa tinuod. Pagkanagog na wana, Papa Joe, mo silutan nga walay sala ba? Wa ko makatingog. Nagsigil lang kong tanaw sa iyang naong. Kung nagsulti sa akong kasing-kasing nga, sa may tinuod kung ang bakak mauray na sayra ninyo tanan. Papa Joe, karon nga 69 nako. Tiguwang na. Usahay maglingkod ko at tubangan sa mambalay, magtanaw sa kalangitan. Ug magampo nga unta. Makita na lang ko sa kong asawa ug mga anak sa langit. Kundi man, miyong magkakita ng kalibutan na. Ang mga adlaw nga moabot, parehas na. Laay, hilom, walay tingog,
puno sa handurawan. Na ako'y silingan nga kanunay mo tambag na ako nga, Jose, kalimti na tagda lang mga bata kung gusto nila. Pero unsaon man ako pagkalimot, Papa Joe, kung ang akong dugo o unod, maoywa mo tuon nako. Kada Pasko, maghanda ko og ginamos og itlog nga maalat. Kanara nga akong kasagaran ikaon. Ug kung mag-ampo ko, ako silang iapil. Si Lina, si Joanne, o si Jonel. Kay bisan og unsa pa ilang gituhuan, ako lang gihapon ang ilahang amahan. Og sila gihapon ang akong kalipay. Mo na, Papa Joe, nga gusto ko mangayo nimo og tambag ug unsaon ako pagpasaylo sa akong kaugalingon. Unsaon ako pagpasabot sa akong mga anak nga dili tanan nga nadungog nila mao ang tinuod. O kung tinuod ang kamatuoran moabot sa hustong panahon, hantod kanusa man ko maghuwat. Usahay magdamgo ko nga mobalik ko sa mabalay og makita ko nga nangatawa sila nga pareho sa una. Si Lina magluto, si Joanne magduha, si Jonel magtabang nako sa balay. Pero sa akong pagmata, kalitra ko nga makahilak, Papa Joe. Kaya ang kamatuoran, wala na sila. Papa Joe, kung makabasa man sila niini o makadungog man sa imuhang pagbasa niini sa YouTube, gusto na ko nga masayra nila nga wa ko nagbinuang. Wa ko ilain nga gibuhat kundi ang pagpaningkamot para sa ilang kalipay. O sa tanang mga tuig nga nilabay, nagtuo sila nga daotan ko, dawaton ko na. Pero hinaot nga sa ilang kasing-kasing, makita nila ang akong tinuuray nga sala, nga maura ang pagtuo nga di na sila makabiya sa gugma nga akong gihatag. Sa akong edad karon, Papa Joe, dili na importante ang mga pasangil, dili na importante ang hustisya. Ang importante mao nga makakaton ko nga pasayloon sila bisan ug wa ko nila pasaylua. Kay siguro mao na gyud na ang tinuod nga gugma sa amahan. Papa Joe, salamat sa imong pagpaminaw ug kung mabasa nimo ni on air, unta makadungog sila. Di ko mangayo og simpatiya. Gusto lang ko nga masayra nila nga hangtod sa kong katapusan nga ginhawa, gihigugma kung gihapon sila ug wa ko magdumot. Ug kung magakita man mi ni Lina sa langit, akong isulti niya nga, Lin, salamat. Bisan sakit tungod nimo nakakaton ko og unsa ang pagpasaylo. Og sa akong mga anak, kung makadungog man mo, mga anak, wa ko nagpangayo ninyo og hustisya. Pangayo lang ko ninyo og kalinaw aron kumabot na gani ang akong oras nga mo taliwanan ni kalibutana, di ko magdala og kasakit, kundi kalipay nga ako ang inyong amahan. Daghang salamat, Papa Joe, o kini ang imong ubos nga magtatampo, Noy Jose. Mga igsoon, daghan sa itong mga amahan o ginahan nga naasalain nasod or mga OFW sama ni Noy Jose, nagtrabaho layo sa pamilya, nagsakripisyo aron makahatag og kayuhan, pero kasagaran sila mo'y sayop nga giisip sad sa uban. Ang kasakit sa kamahan nga wa gituhuan dili basta-basta pero sama sa gisulti ni Noy Jose na ginahan kay ko ato nga ang tinuod nga gugma di maningil ug ang tinuod nga amahan bisan ug unsa pa magpadayon sa paghigugma muna maski unsa ang pagbali-bali. Kung tan-aw nyo sad aring yung anak inahan o amahan, sila lang gyapon yung mga ginikanan. Kung naman kay amahan nga nasa layo o inahan, suway yung tawag. Dili kay manawag na ta nga mangayo ta og unsay bayronon nga na. Kumusta sila? Kay luyo sa ilahang sakripisyo na ay nagmalipayon sad nga nahabilin diri sa Pilipinas. Kung nakay ginikanan nga nangandoy ra sa imong pagpasaylo, hatagi siya. Kung nakasa man gani siya pasaylua. Kaya ang panahon di nato mahibaw-an. Ug basin so sa ka-text o sa katawag mo'y makahatag og kalinaw so sa kasing-kasing nga dugay na nga naghulat sa inyuhang tawag. No Jose, kung asa man ka karon, nakapaminaw man ka ani kay mag-subscriber man jud ka, mag makabantay man ko nga sige ka comment. Padayon lang gyapon sa pag-ampo sa Ginoo. Ug kung nganong nahitabo sa imong kagalingon,
daghang kay mga pangutana, pero ang ako sa matubag ana, usahay nagyoy mga tao nga pa-experience siya og ingana dili para sa iyaha, kundi para mahimo siyang reflection sa mga tao kung giunsa niya pagduma ang iyang mga problema. Sama sa atong Ginoo nga nagpakatao ning kalibutan na nagpalansang siya. Isip usa ka tawo ug iyang gipasaylo ang iyahang mga anak maski pa sa mga kasakit nga atong ipahamtang ngadto niya. Padayon lang gyapon kay tanan ning kalibutan na lumalabay lang. Temporaryo ra ta. Someday basin matinuod ang imong gisulti sa laing kalibutan, sa langit adto nimo makaplagan ang tinuod nga kalipay ug gugma. Daghang salamat kini usab inyong ubos nga alagad nga si Papa Joe. Ay kalimot pag-subscribe and also ang katabi with Ate Gems. Bye! Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May may iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang katapusan.